Anong gahi man kay kasudlayan, eh. Nagiatiman man tika. Gago! Yung gahi ah. Sunod eh, kay dili ko na siya gamitan og kanang Head and Shoulder eh. Hala. Mga larot. Mga larot akong bulbul. Hala. Gahian naman taon ni sudlayan. Eh, sa una dali kini siya masudlayan. Mo lagi ni sige lang tag pa stupid ani lagi. Sige lang pugnan ba mo nang purti ng gahia. Gahi na kay sudlayan. Ayaw, di ma. Hoy! Nagunsa na masag ka? Oh, gisudlayan akong kuan mo eh. Akong buhok sa akong palalat ba? Gahia mo eh. Kilo kung taon ni mo Diyos ay unsa man taon na imong utok ay natarong pa ba ka kag pangutok Diyos ano? Ah, Wa jud ko kasabot Diyos ay kung sa buhaton ako nimo Diyos ay. Ano sudlay ko na ba? Ginoo ko intaw ay pagkahugaw man tanan sudlaya. Ang sudlay pa jud gagamiton sa omo pa jud gi. Sudlay na yan lublog. Ayaw, di ma. Kasi lublog ma. Balihana ra makasabot ko si lublog. Ay, usa. Nga nang balihon pa man naman. Kalain na oray mayon ko nimo Diyos. Imong bulbul dai pagin tagasa. Agahan kami na. Pero ma, ako man lang isang gisabunan, ma. Nga ka lang kalimot lang kong hugas kay gisudlayan pa na ako daan ba usa na akong hugasan. Kating gahia. Sino palitan niyo ko lagi sa cream silk eh. Gay kong kwarta man palit ko cream silk ma. Pakunaw nimo. Palit ko pinsel ko para nimong lublob no. Ingaya nimo. Wa na ko to Diyos ah. Wala kay gihimutan man ko ni ma. Sa ruha wa ni kuto nga nagpilit man ni Diyos na ingon man taon ni buhok buang Diyos oy. Pagkabahuag ana imong bilahan Diyos oy. Gisabunan man na ako ma. Nya safeguard bi akong gikuan Bisan ani. pag Diyos sabunan na nimo day. Manghi ka kada minuto day di na mabasa day. Wala mo nga ano nga larot man ni ma. Padong nga na tipos na imong bilahan. Ay, Ginoo ko nimo Diyos ah. Higo na ba? Eh, agod ni. Maibot naman ganang panit-panit anang imong bilahan intang bayhana ka, oy. Pero ha, Diyos, wado ka na ka. Bisag katrim man lang, Diyos, ah. Laina sa daon sa bugay, Diyos, nga. Ma, ay na pagbuot ma. Ay mga jud niya ako hilig ma. Pag Huy! Edad na kog city, mao naman jud niya ako Huy, gusto day! na jud kanang mutaas akong Ayaw, di ma. lublob. Ati man ang hilig, day. Ati man ang hilig. Pwede ra maghilig kag lain, pero ayaw lang yung taon nag patasan ang imong bilahan. Kaya wag yung taon angay. Kinahil jud di ay nga. Ug naa man kay laki sa imong kinabuhi, tungas adlaw ra. Kisa may magdugang laki nimo nga. Magkuyog-kuyog na nimo nga nagbitay na imong bilahan. Bisag kung magdugay nila mao dili ko dawat nila. Di sad ako sila dawat pud bahala na sila. Mubiya, ang magpabilin magpabilin. Sana all. Una Sa, ko ah. butang sa imong utok Diyos. Sa kung sa pa nimo kagwapa, kung ikaw wa kay atiman si imuhang labi na jud ang imuhang bilahan. Oy laki mo dugay nimo ay sus, wa jud ni pulos imong kagwapa Diyos. Kasi naara mo eh ako pwede man na siya kanang ano ma baka pugnan ako ma. Pugnan ana. Diyos, giingon pa gani nga dili mag shoot shoot Diyos kay uwo kay tan-awon ako inahan mauwa ko Diyos. Samot aguro ka ikay kadadaan na magsayal kag diri taman day para di na maklaro bahalag imo na ipadayhag. Sa man tanim mo. Bahala na sila mo eh. Bahala na sila. Wa sila ganahin ako. Or lainan sila ani. Or giluod sila ani. Ang importante, ako ganahan ko ani niya. Mo ba naghimo na akong pit? Kami na lagi Ang nako. buhok ba? Usa man di ka gusto nga ako. Ako'y mukorti ana. Dili ko mo eh. Ako naman kanang hangyo lang ko ma. Riban na lang ni. Riban na lang ni. Kani kay para mahapsay siya ba? Kasosyal pod in town. Ipariba ng imuhang lublob. Pamina po niya sa mga ko sa katuig una na mo street. Nasabay, manghi ko, nibalik na ko ha. Nibalik na ko. Desisyon na dito. Ha, asa man ta ma? Asa ka ma oy? ta ni Mama. Pila ka tuig ti ka giambingan. Man, kurtihan na ka. Eh, nanay ko masugot. Dali na bisa. Dali na. Ha? Manglakaw ta. Kaya ako na ipariban, ako'y kaila dito. Uh-oh. Aw, dito na ipariban oy, abi na lang. Ganahan na po ko ng imong lublob dihang pag tinataas sa. Ato nang pa kurtihan, patriman ta nang maayo kundi ako anang ipa bawax dito. Baho lagi mga ikay baho. Kay bawo ang imong gisimot-simot. May pang itlog binugok ana sa masingo pa. Dali, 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 dali. Mga asa man ta. Ako gali nang ipatriman kundi ipawax dito sa akong amigo. Aso! Daghan. Ma, Diyos ah, dili ka mo ha. Hmm, ba? Kanang mamang di diri ang kuan kanang mo mamutol ba, mukat og kanang lublob. Oh, mao ni diri ma'am. Ah, busy ba? Magpaputol ka? Ay dili oy. Akong anak. Ayaw, di ma. Tinuod na ma. Unsay tan-aw? Gihimo naman ang niyang pit in town, madam oy. Nga naman sa taon na day, ay, gipaabo pa man gina nimo sa imuhang kiting day. Uy. Ako mauwan akong anak oy, but ngano ni siya. Miss Nisa! Ay busy busy na madam, anak ko nga. Oh, sige tawa. Miss Nisa, next! Imong anak, madam. Ali, ati. A few minutes later. Ma, Ay, nang gumay. ay paghilom di sa nana ka diri. Tama gusto nimo ipagabas ko na. Di ba sayang kayo giampingan ni nako sa pila ka tuig nya imo na pa ipa sa ipagunting ipa unsaon ni patantan ni akong lublob. Ipawax na ako, ipawax. Labi na man ma. Bahiloy ka ma. Ma, ako na ni ipariban ma, ako na ni gasto ma. Puyo, puyo, ay ban riban, ipawax ka na. Hilom. Ay, nilingon, nilingon. Bako ng bakba nimo, hilom ma kay tawagon karon, human atong buntis. Ma, nilingon ma. Sikon ko man yun ang bakba nimo. Sabot. Isa puti! Uh-oh. Ha? Kita na. Basin sayo pro to. Isa puti! Sa masahon ti ka? Masahon ti ka ano? Isa puti! Stilan bang kadugay na yung kadali, tadaghan pa kayong sunod. Isa puti! Ma, di sila lagi ko. Hilom, hilom, hilom ang bakba di sa. Amay, Ay, Gab, good morning. Isa puti. O, lingkod, lingkod, lingkod. Ay, patay ka. Kalabot, hindi mo na ko. Ay. Amoy yati ko ni. Sus, bawlang dok, mo gina akong problema, dako kay kong problema aning bataa. Dili ba naman ang fit niya na yan, lublob. Ah, grabe ha. Nawa, yun ingon pa kang humot. Gi, kuan na nimo. Ya, saman. Grabe naman ang... Ayo, bu, pagka umo. Bi, ato ay, tantanga ato ni sugod. Ay, dok, maluwag. Dok, mo na akong pandoy, dok. Ma, birthday na yan niya og mama. Ayaw, di ma. Sus, kalami, yun mo. Gina, dok, ayaw lang targan turya, dok. 12 years Oh, na pa, akong ana, ampingan. Rita. Ay, hilom dyan sa. Bilangkad gamay, ma'am. Ana. Hilom, ha? Dok, dok, Hilom. Ayaw pag kisi-kisi kay madana imong Ay, masama na akong palalak, dok. Sus. Ah, grabe di mang madutlag kutsilyo. Dok, dok, masama na akong palalat, dok. Ay, Wa kay katong para sa sagbot, dok, katong mga mawir sa na, dok. Ah, wala. Nya sa tao, Ako sa sudlayan, dok, may nanig ka kuan, dok ba? Matantal kay kinahanglan. Bebe, bebe, wata dok, wata dok. Hadi ba sudaya? Ganito. Kasabok! Kita na. Hindi, ram, kamat, ma'am. Kaya yan na, dok, kaya na, dok. Dok! Dok, puo ka dyan na, dok. Kanang, wala dyan makita, dok. Puo ka. Ah, oh, digi madutlag yapog sundang. Dok, ayun na. Sa may atong buhaton ani, dok. Dok, Dili na mi pwede mo pauli, dok. Kadili niya mahurot og kuha na yung lublob. Dok, maluoy ka, dok. Mana, dok. Hilom ha, hilom ha. Dok, ma, uli na ko, ma. Dili. Magbinuotan ako, ma. Agoy, bahala. Ako may mahugas plato, maglaba. Ako na to. Ah, Ah, hilom. langkat to lang tani ay, malangkat ha sa panit, okay ra day. Dok, ma, Mangilis naman. Ayun na, dok. Oh, okay na, okay na. Walay, Dok, walay ko di man si magsilbi kay pagunting. Langkata lang na, dok. Ay, iya sa ba, iya sa ma. Magbinuotan na lagi ko, ma. Isa, bahalag badlungon ka. Basta ipakuha nila, ipakuha na, gidok. Langkata, dok. Ako palalat, dok. Dok, ako palalat, dok. Gidok, gidok, langkata, dok. Ay! Ay, thank you, Lord. Ah, grabe ha. Oh. Sus, thank you jud kayo, dok. Sa pila ka tuig, in town, natangtang na jud nang iyang lublob siyang bilahan. Pa nga kini nangalarag. Wala, grabe karaan lagi kay niyo kay nangalarag naman. Nangarol naman. Murag 9 years old, dok. Nana siya ani, dok. Ali na ni ma ako na ni puson. Ayaw sa doktor na souvenir ni dok. Aw, pwede na dala niya. Ayaw, Ayaw dok. minute. Sus, baho kay na, dok. Muro na may palaging itlog binugok ana, dok. Ano nga pa? Ma, din ako manghugas, din ako manglaba, Ay, din ako sus, wala tanan, ma. problema. Wala problema. Bahala ba? Baho, amay. Disney princess ka. Baho, ani, ay. Lapay na, dok. Sunugan. Lubong ko na, dok. Oh. Asa ang alcohol? Na, sa alcohol. Oh, ka gwapa. Oh, ka dino tinudalahan. Oy, sure kay na dahang kay laki magukod na nimo. Dok. Ato lang mo dito sa cashier ah, bayad. Kilak-kilak isa. Katir bang baho ah.